Padayon nga istrikto ang dakbayan sa Osamis kalabot sa isgutanan sa ESF. Ang mga sakop sa veterinary office ang kanunay nga nag-check sa mga hayop nga mosulod ning dakbayan gikan sa laing lugar. Gitanaw ni ini kung aduna bay health certificate ang tanan nga hayop nga moagi sa border control. Matud pa ni Dr. Lourdes Calyao sa City Veterinary Office nga padayon nga luwas sa ESF ang dakbayan sa Osamis kada tungod usab sa mga mag-uuma mismo nga mabinantayon. Usa sa nakapalig-on nga wala mo kuyanap ang African swine fever dinhi sa atong lugar kay ang matag farmer isig bantay sa ilang mga binuhing baboy. Gilikayan ang pagpasulod sa ilang baboyan, wala usab magpakaon og lamaw ug ilang gitanaw kung asa gikan ang source sa ilang baboy nga pagabuhion. Yun yung medyo naka-adjust ang atong mga farmers no sa atong syudad. Gumikan sa education campaign po nga atong gihimo atong pagsugod yun aning iisip karon ang atong mga farmers isigbantayay sila sa ilahang mga binuhi nga baboy no isa gini sa nakapalig-on nga wala mo kuyanap ang maong sakit dinhi sa atong syudad kay sila mismo nag-istrikto naman sila sa ilahang mga babuyan. No, di na sila basta-basta pasulod gyud. Wa nagalawog o katong mga lamaw, no? Dayon careful na kay sila sa katong mga baboy nga source nila. So ang atong mga farmers mismo ang nagpalig-on nga kaning sakita wala makasulod sa atong syudad. Si Dr. Lourdes Calyao sa City Veterinary Office ning Dakbayan. Ang mga baboy nga gikan sa laing region pangitaan kini og health certificate nga negative sa ESF ang farm nga gigikanan sa maong mga baboy. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.